Mayong buntag ninyong tanan. Karon Domingo ha, giagda kita sa pagampo sa atong mga misyonero, sa mga tanang misyonero, sa tanang mga misyonero sa tibuok kalibutan atol sa kasaulugan sa World Mission Sunday. Daghan ang mga Pilipino, daghan ang mga taga-ato nga tuwa sa lagyong lugar nagmisyon. Gani giilasab nga ang mga nanrabaho, mga OFW, giilaman sab sila nga mga misyonero tungod kay daman nila ang ilasang pagtuo. Unya mi ilang gipuy-an ngadto sa laing-laing mga lugar, unya nakapatakod ngadto sa uban ang ilang pagpuyo sa ilang tagsatag sa kapagduo. And particularly ang atong mga misyonero nga mga kaparian ug ang mga kamadrihan sab nga tuwa sa laing-laing lugar sa tibuok kalibutan. Labi na yadtong mga lugar nga na ang kalisod ug ang wala ang pag-ila sa ni Jesus kabahin sa atong pagtuo. Kana giagda kita pagampo, paghalad sab ni Santos nga misa alang kanila. Ikaduha, salamat sa paypay. Salamat sa dunay nakapatalinghog na ang Ginoo nakapatalinghog man sa singgit sa kabos matud pa sa Salmo. Nindot sad ni. Salamat sa nagpatalinghog sa singgit sa gialimutan. Matag Domingo, labi ng ting-init, alimuot baya. Salamat sa nagpatalinghog. Namoy mga paypay nga gipang dili na ipanghatag, iuli na para sa sunod Domingo sad. Gamay ra na ang ilahapang naandam mga 60 kuno. Tingali ngadto sa sunod nga mga Domingo mudaghan na. Labi na kung ikaw nahibaw asa na paliton, pagpalit naan nya inig Domingo dadasad para maapil, magpundok tag diabitay usa kad nakadungog ko ba giingnan kong pasyo. Iingon pa, pader, may kuno ng pare diha pader, kay gisunod-sunod man og electric pan naas duol, sila kuno dito gialimutan. Ingon din ko, suma no, magpalit ka tag electric pan katong dako kay tanan itong ibutang diha. Mahal man. Nya di lang kay mahal, mahugo niya. Ay lang oy. Nya salamat mga sakop ni sila sa Couples for Christ, Singles for Christ, Kids for Christ, Youth for Christ, basta for Christ. Ato silang tagang masipang pakpak maliyong. Daghang salamat ninyo nga nangako kamo dili lang sa paghatag og paypay ayo, kundili kana bang mitabang kamo pag-abi-abi sa nato nga muani og magtigom niya wa sila maniglain, mitabang sila nga ikaw mubati nga at home or you belong, tungod kay hopefully kamo gihimamat dili lang gihimamat sa nila o gipahinumduman matud pa sa usa sa minister dire, mga usa sa alaga diri matag buntag kada Domingo buntag ug dili siya mo absent, siya mo pahinumdum nako pag-ingon happy Sunday padir, happy Sunday padir. Salamat na din nila sakop sa Couples for Christ kana ang ilang mga gipaningkamutan. Palihog inigulit ninyo sa paypay, ina sila salamat. Ina sila salamat. Pero iuli ng paypaya kay para Domingo na sa sunod.
Tinud-anay ni ako nga ayan nagdada. Siguraduha yun nga dako-dako nga paypay aron makitaan inigda dito ha. Kung gusto mo ibilin sa lingkuranan, pero nindot tingali nga inyong ihatag nila aron makapasalamat sad mo nila. Aron madasig sad sila nga sulod sa Domingo naasad gihapon. Buhaton nila kada Domingo nya primero ni nila nga higayon nautonta nga makatun doon na sila makatunan sa matag kasinatian aron mapauminto pa ang ilahang panawagan nga wa maniglain aron mupaabot ngadto sa matag usa. We belong to this banay, we belong to this simbahan, usa ka simbahan mga pinanggiangkon sa Ginoo nga iyang mga pinanggang anak. Ha? Daghang salamat. Once again, salamat ninyo. Sa laing bahin kana. Ari kita sa nadungog nato sa Ebanghelyo. Pastilan. Ato ta diretso sa katapusan, matud pa. Kinsa akong balikon pagtanaw. Dara. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Kadungog na ta ang termino mapahitason. Basta mulito ka na laming ang imong naong kana siya mapahitason. Kay maglagot man ta mapahitason. Magpataas siyang kaugalingon niya gigamit ikaw nga iyang gipaubos. Ari sa ta sa laing bahin. Ari sa ta sa laing bahin. Ayon lang sa atong mapahitason. Ari lang ta sa hambog gamay. Hambog gamay. Hambugiro. Mas may arang-arang ang hambugiro kay ang imong naong mingon hambugiro. Pero kanang mapahitason. Ari ta sa hambugiro. Minus-minus. Doon ako'y nasinati. Nagsabot mi ba sa usa ka kumbinto. Kay nakita manggod nga kung bati gani ang buhaton, dali dayon mamatikdan. Kung bati usa, dali day na makitaan, dali mamatikdan. Basta lawgawa kung pananglitan bati nindot nga binuhatan, nindot nga buhat, basta lawgawa dili kayo mamatikdan. Buanga. Nagsabot mi nga kung wa gani mamatikdi, ikaw nalay pangablit ayaw kaikog kablita ko ingna nga hiniga kita ko sa sinugdanan bakikaw suway ko ikaw banam asawa mo ginani mo makabuhat gani kag dindot sinaw gani ang imong sawg sa imong paglampaso nya kani imong asawa wa ka matikod kay ang iyang bagulbol ang iyang pulbos na wa ay kaikog kablita ngiga ginako mo lampaso kablita aron makaamgo kita nga makatabang bayasad ug makadasig kung maanad na ta di na ta kinahanglan kabliton pa musulti na lang ta ug sa nindot nga imong nakita niya sulti kay kung dili gan nato sultihan paita naningkamo ta og buhat walang gyud ta kit walang gyud ta mamatikdi stam paita sa ganin niya ug makasata yaw diretso ug magbuhat ag nindot di gamingon salamat pero ngano man sad matod pa ngano di ay nganong maglisod man ta
ug matikod. Di atong paningkamutan nga makamatikod. Sugod diha sa banay. Psst, sugod gani nimo. Kung ikaw nakamatikod nga nindot ang imong gibuhat, ayon lang pagpaabot nila sa kablita. Kablita imong kaugalingon. Panamin ing na ngingigagid nimo Tadaw gawa. Suway. Tadindo talaga suway. Di gani kakita ang imong asawa sa nindot nimo nga hinapay. Ikaw na lang ingon. Ngigagid nimo ginapay. Ana, pastilan. Suway Suway, ha? Yang madugay makamatikod lagi na. Ato tas laing bahin. Kanang mapahitason. Nindot ang na istorya sa Ebanghelyo nga nindot nga gesture ni Jesus bahin anang punto sa mapahitason. Katubang dunay giguyod nga makasasa, giguyod sa mga maalamon o magtutudlo sa balaod. Ay ilan namang gihukman, pero ilang giguyod nga to ni Jesus, ilang giguyod nga to ni Jesus, ug pahukman niya, na kini dakong makasasa, kini, hanap na, si Jesus matud pa sa sugilanon, mitikubo, niya misuwat ko no sa yuta, katong gesture sa mitikubo, naman ta sa in English niya murag Bisaya pero murag in English mga inana kanabang termino look down in English pero ato man ang gigamit murag binisaya gid look down maglagot magana gid look down mamausad ilang gibira ilang giguyod nga ilang gipaatubang nga sila nagtulisok mi look down nining makasasa. Si Jesus mitikubo aron siya maka-look up ni tao ni makasasa. Kanaka ato nang pangayoon nga grasya. Bisan si kinsa malikayan nato ang pag-look down kung dili adto ta maningkamot mo look up aron makakita kita dili lamang sa iyang kasaypanan ug kakuwangan kundi makitan sad nato ang nindot sa iyang pagkasiya. Kanaka tingali ang tambal di ang atong hinumduman atong bawnon diha sa atong karong simanaha padayon sa atong pagpamalandong. Niya kita makamatngon unta kita sa mga higayon nga uy mura magmipataas ko sa akong kaugalingon. Bantayan ta kana kay usahay din nato mamatikdan. Then we start looking up by di lang ta palabit aron makakita kita balik. Kung nakay nindot nga nabuhat ato kablita ang imong kaugalingon niya ingna salamat kay nakabuhat ka na or kablita ang imong suod aron makamatikod siya yang yuwa tabangi ko aron mapadayon kaning maayong gawi pinagi sa pagdasig nako nga mo padayon niya tabangan ta pagpaila sa nindot ug maayo sa matag usa sige alas 8:30 naman dapiton ko kamo barog kita niya sa makausapan litukon ta kanang atong giusangan nga pag-ila nga pagtuo sa Ginoo nga miangkon natong